Wake up with faith, walk in favor. Mayong buntag mga kapaglaom, mayong buntag Southern Mindanao. Kini ang inyong ubos nga higala sa kahanginan, kapaglaom Pastor Mark. And karon nga kabuntagon mga kapaglaom, ang atong nakita din haa sa inyong nga screen ug sa gapaminaw karon sa to ang programa. Ako ra gid nag-insara tungod kay let us pray for atong kapaglaom Abi tungod kay she is not feeling well karon nga kabuntagon mga kapaglaom. And uban ko ninyo sulod sa usa ka oras mga kapaglaom dinhi lamang sa atong programa Maayong Buntag Southern Mindanao. And yes mga kapaglaom, ako daw kamong ginaimbitahan sa to ang pag-follow, like and share sa to ang Facebook pages, ang AWR Southern Mindanao and Hope Channel of Southern Mindanao, HC Southern Mindanao, and also ang ato ang YouTube channel Hope Channel Generals. And yes mga kapaglaom, mga to ang radio station pod, ang AWR 95.3 Hope Radio
Southern Mindanao, AWR Tampakan, AWR Lake Cebu, and Mavia 89.7 Akmunan. Good morning sa itong mga tigpaminaw karon na kabuntagon, and also sa toang mga higala, mga silingan. Good morning din ha sa makadungog ni ini nga tingog. Maayong buntag sa inyong nga tanan. Happy Monday. And ang ato ang adlaw karon February 16. Lapas na kita sa ara na kita sa tunga-tunga sa semana sa Pebrero. Ang sunod ani mga kapaglaw, Marso na pod, dali ra king mga adlaw. Busa nga kung ara kita sa mga buluhaton, ara kita sa mga gusto buhaton, ato na ginang buhaton karon mga kapaglaom. And before kita tuon sa to ang Bible verse karon nga adlaw mga kapaglaom, ako din gina-acknowledge nga to ang SMM President, walay lain si Elder Nildo Mamak, ang ato ang Executive Secretary Pastor Enrile Yata, and our Treasurer Sir Aldrin Heramil. And just mga kapaglaom, mga ato nga Bible verse karon, grabe gayud kan nindot, and ato gyud ning isulat mga kapaglaom. Atong ipanimbaya po di ay ang ato nga mga field workers, ang atong mga directors, district workers, district pastors, atong mga district leaders sa nagkalain-lain nga mga distrito. Mayong nga buntag sa inyo ha. Good ang atong literature evangelists, ang atong mga missionaries mga kapaglaom, layman, sulads, SMM workers and staffs. Good morning din ha kaninyong tanan, and also may the Lord bless you, protect you, and provide the double portion of the Holy Spirit. Magauban ka, magapuno kaninyo mga kapaglaom aron nga kini magiyahan kita sa to ang pagkinabuhi, especially sa to nga mga district pastors din ha, and also ang ato nga mga directors nga nagkalain-lain nga departamento, and sa to nga mga district workers. And yes mga kapaglaom, mga ato nga mga LE, ako din invite ang katong mga youth na to, no? Yes, mga batan-o na to nga willing mo join karon sa literature evangelist. Nakakita yung mga leaders. Kung naamoy kung willing mo join mga kapaglaom, si kapaglaom Glemmy Gleo, good morning po dahil siya ang mag-lead. Pwede ka mo mag-join sa iyahan, oban sa to nga mga leaders pod nga mag-lead. Pwede ka mo mag-join mga kapaglaom as literature evangelist. Pwede po ko ninyo i-PM mga kapaglaom kung gusto ninyo mo join niini ato ang buluhaton sa paghatag sa mga pinatik, mga sinulat. And yes, atong mga missionaries, ang atong mga laymans nga daapod sa matag distrito or simbahan and sulads, and also atong mga workers and staffs din si kapaglaom Janine. Good morning po dinaa sa atong mga staff, mga workers sa Southern Mindanao Mission. Sila ang atong backbone dinhi sa SMM. Sila na ang ga-maintain sa mga, especially sa atong mga workers, no? Atong mga kaubanan dinhi nga nagalimpyo, patubig sa mga tanom. Sila gyud ang ga-maintain sa beauty dinhi mga kapaglaom. And yes, ang ato ang Bible verse mga kapaglaom, before kita naton-an ato sang idoko atong ulo, let us pause for a moment aron sa pag-abli sa to ang programa pinaagi sa pag-ampo. Atong idoko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Amahan namo nga nasa mga langit, gamhanan sa tanan, ikaw ang sinugdanan ug katapusan. Ginoo, kami magasugod pinaagi sa pagtawag sa imong ngalan, aron nga kami imong ubanan ug kami mahimo nga magiyahan sa imong mga sinultian, sa imong mga binuhatan. Ginoo, among ginapangayo nga mahimo kami nga epektibo nga instrumento diha sa pagduso sa imong buluhaton. Ginoo, samtang kami mag-aabli niini ang among programa, akong ginampo ang matag pamilya ng nagapaminaw, kabataan, mga kabatanunan. And Lord, akong ginaampong imo silang proteksyonan, panalanginan, ihatag ilang mga panginahanglan, especially ang balang espiritu ug ang langit nun nga kaalam. Ginoo, akong ginaampo mga radio listeners, ang among mga live viewers karon nga kabuntagon, imo silang ubanan,
samtang kami magtimbaya sa tibuok Southern Mindanao. Kini akong mga pag-ampo Ginoo, ginalauman, ginasaligan imong pagatubagon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Yes mga kapaglaom, bangon na ta and let us read our Bibles karon nga kabuntagon mga kapaglaom. Kuhaan na inyong mga Biblia and kung nakabugtaw na kamo, it is good, no? Nakita nakabugtaw karon nga or nakamata karon nga adlaw tungod kay saan siya ka testamento sa kaayo sa Ginoo. And yes mga kapaglaom, kung congrats po ay before kita mag-proceed sa to ang Bible verse, no? Akong gina-congrats ang ato ang gina-congratulate ang Country Garden Church sa 22 years of God's goodness mga kapaglaom. Sukad pa sa sinugdanan sa pag tukod sa simbahan, pinagi sa sponsor na to din ni si Elder Mackenzie, kauban si ang wife. Ang ato ang simbahan din na sa Country Garden Church sa Apupong sa Barangay Sinawal, Lansang Village, no? Nagapadayon and padayon sa ilang nga bulaton and nagatukod ang nindot kayo nga church na to din pinaagi sa kaayo og sa goodness sa to ang mga sponsors and also sa leadership sa to ang elder din And just mga kapaglam, atong Bible verse makita sa 2 John verse 1 verse 6 ingon dito, and this is love that we walk according to His commandments. This is the commandment that as you have heard from the beginning, you should walk in it. Si John mga kapaglaom, si Juan refuses nga to let love become vague sentiment. Kini bitawng mahimo lang nga murag feeling lang. In the immediate context mga kapaglaom, sa 2 John 4 verse 11, ang mga before nga text ni upcoming ani nga verse, ang mga believers dito, si John nag-rejoice sa mga believers that are walking in truth, nagawalakaw sa kamatuoran. Then binds together three realities mga kapaglaom: ang kamatuoran, gugma, ug ang obedience. For John, these are not competing virtues but mutually interpreting ones. Mag-uban gining tulo mga kapaglaom, kaning gugma, kamatuoran, o kaning obedience. Ang gugma daw mga kapaglaom is not defined not by feeling but by a life that walks in God's revealed will mga kapaglaom. Kung ato ning hunahon mga kapaglaom, kaning phrase nga from the beginning, kini naga-recall sa message nga ilahang nadawatan before mga kapaglaom, especially kang John. Christian maturity is not innovation but faithful continuance mga kapaglaom. To walk in love is to remain with the boundaries of Christ's teaching. Thus, ang pagsunod mga kapaglaom or ang obedience is not legalism but it is love's shape mga kapaglaom. Jesus said, "If you love me, keep my commandments." The commandments are not opposed to love, they give it concrete expression. So sa practical nga pag-explain mga kapaglaom, kini nga bersikulo nagatawag kanato nga atong eksaminohon ang ato ang gugma. Is it principle, truth governed, or kini siya pinaagi lang sa atong pagbati ang nagdala sa atong gugma. Atong hinanaon mga kapaglaom, ang pangutana kanat sa matag usa kanato, do our relationship sa atong Ginoo reflect God's revealed will? Dili lang sa atong relationship sa ato ang Ginoo, but relationship sa matag usa kanato sa atong isig katawo, sa atong mga minahal sa kinabuhi, atong mga special partner. Do our relationships reflect God's revealed will? Do we treat doctrine as optional while claiming love? John would say, love without truth dissolves into sentiment. Truth without love hardens into severity. The Christian path is to walk daily, consistently in both mga kapaglaom. John is saying that we should walk in love, walk in truth,
and out of love and out of the truth mga kapaglaom, we obey ang ato ang mga gitudlo din sa Biblia mga kapaglaom. Obedience, love, truth, and obedience are always together. And ang ato ang takeaway karon mga kapaglaom sa to ang verse sa 2 John 1 verse 6, ang atong Ginoo, atong hangyo ng atong Ginoo nga kita tudluan, nga kita muhigugma dili lang sa atong sinultian but sa ato ang kinabuhi ordered by the commandments that God has given to us. Ang atong steadfastness dinha sa kamatuoran nga atong dunggan sukad pa sa sinugdanan mga kapaglaom. Ato gining kuptan sa akong usabon mga kapaglaom, atong hangyon atong Ginoo. Lord, teach us to love not merely in word, but in a life ordered by your commandments, steadfast in the truth we heard from the beginning. Ang atong bersikulo karon mga kapaglaom, ang gi-explain unsay gugma, no? And this is love. Ang gugma daw mga kapaglaom usa ka prinsipyo og kini rooted sa kamatuoran, dili lang merely by feelings. And just mga kapaglaom, mga to ang verse makita 2 John 1 verse 6, and this is love, that we walk according to His commandments. This is the commandment that as you have heard from the beginning, you should walk in it. And just mga kapaglaom, dagang salamat sa pagpaminaw. Ako po din ginagreet na ang ato ang mga commenters, atong mga followers din sa to ang live karon, no? Una din niya si kapaglaom RJ, ingon niya si Romy June Valdez. Always gani sila nagalantaw sa to ang live karon mga kapaglaom. And ingon niya din niya mayong buntag kapaglaom, watching from Tupi. Yes, watching from Tupi. Always na sila nagalantaw din sa Tupi. Ako po din ginatimbaya ang atong mga distrito ni Pastor Gomez din sa Tupi 1 sa Tupi Central Church. Inaapo din niya si kapaglaom R. Christian Roda. Maayong buntag and hello po mga kapaglaom and happy Monday morning everyone sa maayong buntag Southern Mindanao, and happy watching and greetings from Noveleta, Cavite. And yes, anak po si kapaglaom Abi, maayong buntag mga kapaglaom, get well soon kapaglaom Abi. And yes mga kapaglaom, mga to ang oras karon 6:48 in the morning. Kung naamay gusto i-share nga quotes, memory verse alang sa tanan, comment lang mo din sa comment section ato ng pagkabasahon aron nga makita sa atong isig higala sa atong mga kapaglaom ang inyong mga i-share din sa to nga comment section. And just mga kapaglaom, mga to ang pages akong i-share usab ang mga pages na to, no? AWR Southern Mindanao 95.3 and also sa HC Southern Mindanao og Hope Channel of Southern Mindanao. And also ang ikaapat na to nga page mga kapaglaom sa YouTube channel na to, Hope Channel Generals. And just before kita magpadayon mga kapaglaom, ako dahil timbaya, ginagreet ang ato nga mga teachers din sa atis, ang atong nga mga estudyante sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan din sa MSU, sa Siait, din sa Malungon, and also atong mga trabahante din og mga nagadrive sa atong nga mga tricycle, no? Naka-on lang gina always, especially sa atong mga kapaglaom nga nagapaminaw sa matag biyahe nila sa jeepman, sa multicab, sa tricycle, sikad, amping-amping kita sa to ang pagbiyahe. And also mga kapaglaom, amping gayud kamo sa inyo nga pagsakay, especially sa to ang mga kapaglaom, ano? Atong mga trabahante, good morning sa inyo sa inyo nga pag wake up sa buntag, early pa gyud ni sila mga kapaglaom, and proceed sa ilang mga trabahoan. Atong mga kapaglaom nga nay mga negosyo, no? Good morning sa inyo po din sa inyo nga mga negosyo. And yes mga kapaglaom, ako po din ginagreet ang ato ang nagkalain-lain nga mga churches sa distrito ni Pastor Kevin Villanueva. Good morning Pastor Kevin. And also sa to ang mga kaigsuunan din unad sa akong itimbaya ang Emmanuel Church mga kapaglaom, kay kanunay gayud di sila daga paminaw din niya
especially dra kang Elder Duydoy and sa iyang mga kaubanan, sa iyang nga pamilya ug sa mga kaigsuonan nato sa Emmanuel. Good morning dinha sa inyo ha. And also sa New Canaan, New Galilee, sa Nearest 7, sa Country Garden Church, sa Cornerstone, sa Orion, and sa nagkalain-lain pa nga mga simbahan kung napakoy sa Orion, yeah. So wala na ko na mention. Good morning and sa whole district ni Pastor Kevin Villanueva, good morning sa inyong tanan. And just mga kapaglaom, ni Apo dinia sa tuwa nagpag-greet, no? Ako pa din ginatimbaya or ginagreet ang kining ang district sa Malungon District 1 nga giuluhan or ang ginadumalahan ni Pastor Charles Mutya. No, good morning Pastor Charles Mutya. Kauban siya mga kaubanan diha sa distrito dinha sa Lutay SDA Church. And just mga kapaglaom, napo diri ang Duay Abo SDA Church. Dito sa Lutay mga kapaglaom, dinia nagkauban ka na to. Sa Lutay mao si Kagawad Job Tongkwa. No, good morning dinaa sa to ang kagawad dinaa sa Lutay SDA Church si Kagawad Job Tongkwa. Kauban sa ilang mga elder si Virgilio Comendador Senior, si Julius Comendador, si Maximiano Gador, Hineto Remorca or Hereto Remorca, Jemar Endon og Levi Manzo. Atong mga elders ug mga members dinha sa nga simbahan sa Lutay SDA Church unders ni Pastor Mutya dinha sa Malungon District 1. Good morning. Niya po dinhi mga kapaglaom ang Duay Abo SDA Church and ang nagauban ka nato si ang Matos family, especially kang Elder Japet, ang Pacanza family, si Alejandro, ang Sombilon family, si James Philip, and yes, naapod ka na to, naguban si Malachico family. No, good morning, dinaaga ninyong tanan sa distrito sa Malungon. Naapod din naguban ka na to, ang Mataco family, si Jimmy og si Omel, ang Lumingkit family, si Poncio, ang Pagatpat family, si Ernesto, Elder Ernesto, og siyang mga kaubanan dinaa. Good morning kung asa man kamo nahimutang karon, hinaot nga kamo safe, okay, og himsog sa pag-alagad sa atong Dios, no? Himsog spiritually and also physically mga kapaglaom, not just physically but also spiritually kita himsog. Ang Kolobong family, ang Danda family, ang Matinggi family, si Becca, si Mindag, si Richelyn, good morning and happy Monday sa inyo ha. Padayon lang kamo sa inyo nga mga buluhaton dinaa sa Malungon District 1, sa inyo nga mga responsibility. Hinaot nga kamo tagaan pagkusog nga daghan sa Ginoo aron nga kamo makapadayon sa inyo nga responsibility dinaa sa Duay Abo SDA Church. Napo din mga kapaglaom, ako ang Dalamuan SDA Church, Dalamuan or Dalamuan SDA Church. Ang Traya family mga kapaglaom, silang Elder Julius, napo din ang Tamulon family, ang Tayawan family, Molan family, Lakina family og Villaganes family. Nag-uban kanila si Balyota, si Ninita, si Nanigin og si Linoy. And yes mga kapaglaom, mao kini ang ato ang mga kapaglaom nga nagapaminaw og nagatanaw sa to live dinhi sa atong programa sa Maayong Buntag Southern Mindanao dito sa Malungon District 1. Good morning kung amoy visit diri mga kapaglaom sa Hope Channel diri sa AWR studio na to. Pwede gayud kamo maka-visit og makahatag sa inyo nga mga gusto itimbaya or mga greetings sa mga kapaglaom. Kay aron nga aton nang matimbaya sa tibuok Southern Mindanao. Kay atong tumong greetings and kita makahigalaay magkahimamat pinaagi sa to ang media platform dinhi sa Hope Channel Southern Mindanao sa nagkalain-lain nga mga simbahan, distrito dinhi sa Southern Mindanao Mission atong mailhan atong mga kahigala, no? Siguro atong mga kapaglaom nga mga church officers makahigalaay ni sila sa ilahang mga co-officers sa nagkalain nga mga simbahan. Ang kita pod mga miyembro ato pong paningkamutan nga kita makaamigo sa lain-lain nga mga simbahan mga kapaglaom. Kay aron nga kita magkahiusa dinaa
sa pag-share sa Pinatik og also pag-share pod sa kining kamatuoran nga atong dawatan sa sinugdanan pa lang. Wag yun itong hinumduman nga kita magalakaw sa gugma o maga-reflect sa ato nga kinaiya sa Ginoo. And just mga kapaglaom, ako po din gina-greet ang atong mga sponsors karon nga kabuntagon. Ang sponsor sa tong mga dinhi sa Hope Channel, si Mr. and Mrs. Alan Juliano, Mr. and Mrs. Herbert Tamoni, Mr. and Mrs. Buds Floro, Mr. and Mrs. Edilio Montero, Mr. and Mrs. Boy Bruce, Mr. and Mrs. Raul Villarin, Mr. and Mrs. George Hinson, Mr. and Mrs. Arnold Imnase, Mr. and Mrs. Jimter Ferolino, Mr. and Mrs. Randy Esparagoza, Mr. and Mrs. Budok Lubaton, Mr. and Mrs. Emmanuel Visido Saulda, Mr. and Mrs. Sweeney Abella, kauban po si Elder Abella din na si Nanay, Mr. and Mrs. Ed Mackenzie, Mr. and Mrs. Toto Kadava, and Mr. and Mrs. Herbert Tamoni, Mr. and Mrs. Alan Juliano. And yes mga kapaglaom, kaniya ang mga sponsors and atong pagabasahon usab ang mga sponsors nato karon taud-taud. Dagang salamat sa inyong pag-suporta nini atong mga bulaton sa media ministry, and ang Diyos magabalos gayud kaninyo sa labaw pa. Ang Diyos mga kapaglaom, nag-uban pud kanato dinhi si kapaglaom Ati Sansan, no? Si kapaglaom Ati Sansan nga naa din sa Kalumpang Church, no? Speaking of Kalumpang, ako nang ginatimbaya si Pastor Nico Nadwaran, kauban si iyang pastor pod nga kauban din sa Kalumpang si Pastor Nakubwan, no? Good morning pod og sa kang Ma'am Weng Nakubwan, good morning. Happy Monday sa inyo ha. Kung asa man ka man nag-work man, si Ate Sansan, good morning Pastor, good morning pod Ate San. Regards Kalumpang Central SDA Youth. Yes, no? Regards do ang Kalumpang SDA Youth. Regards po sa mga kabatan-unan din gikan sa Hope Channel, and also speaking in behalf sa Country Garden Church nga hinaot nga kita magkahimamat pohon, ano nga kita magkauban sa to ang mga plano pohon mga kapaglaom, no? Good morning Ate San, and kauban po nato si kapaglaom Rodadlin Tumbagahan Hefte, no? Ako po nang ginatimbaya ang Hefte family, ang Tumbagahan family, and also sa iyang mga igsuon. Good morning and happy Monday sa inyo ha. And ayun pa ni kapaglaom Rodalyn, happy Monday Pastor. Yes, happy yun ang Monday mga kapaglaom, especially sa to ang adlaw karon, no? Ang ato ang adlaw, nothing special pero special yun ni matag adlaw. Ingon pa gani nila, every day is a Valentine's Day. Kung wala mo nakadawat og bulak mga kapaglaom, dawat na lang mo good morning gikan dinhi sa Maayong Buntag, Southern Mindanao. Good morning kaninyong tanan, especially sa tong mga batan-on, no? Especially sa tong mga batan-on nga lalaki. Ato ang gipahinumduman ni aging Biyernes nga beauty is fleeting but importante gyud mga kapaglaom ang kinaiya. So mao gyud natong hinumduman. Kay usay mo kaingon ta nga bahalag batig batasan basta kay ang batasan mausab pa man. But biblically speaking mga kapaglaom, mao gyud to. And yes, nagkauban pud kanato dinhi akong ginatimbaya or ginagreet ang atong mga kaubanan dinhi sa diri sa Hope Channel, no? Si kapaglaom Abi aug na po dinhi mga kapaglaom si kapaglaom Marilu Buntanon si Dayon Mayong Buntag kapaglaom, watching from Baguer SDA School Pig Kawayan. Yes, no? Good morning sa si Dayon family, sa Umadle family dinha sa Pig Kawayan, especially sa Baguer SDA School. Good morning sa tong mga teachers dinha, sa tong mga students. Happy Monday sa inyo ha. Daw magklase na gid, no? Sugod na gining klase karon. Kaya nga tong holiday daw ang Chinese New Year kuan karong 17. But before kita magapadayon sa to ang timbaya mga kapaglaom sa pag-greet, ato di ang i-post ang atong kaugalingon. I-post atong kaugalingon.
let us pause for a moment. Maghunong kita kung natay mga buluhaton alang sa pag-ampo karon nga takna sa alas 7 kita maghiusa sa pag-ampo. So let us pause for a moment kung unsa man atong ginabuhat karon mga kapaglaom aron nga kita maghiusa sa pag-ampo. Atong iampo ang tibok Southern Mindanao, atong mga leaders, ang atong mga kapaglaom, mga higala, and sa to ang mga amigo. And let us pause for a moment alang sa to ang pag-ampo. Time now is 7 o'clock. The Seventh-day Adventist Church would like to invite you to please join us in a moment of prayer. Diyos na mga gamhanan nga nagapuyo niya ng langit nun nga puloy anan sa iyang trono Ginoo, kami nagaduol kanimo nga puno sa pagpahiubos sa among kasing-kasing, sa among garbo Ginoo, tungod kay wala kami angay si garbo diha sa mga tubangan Ginoo. Kami nagapangayo una sa tanan og pasaylo sa among mga kalapasan nga among nabuhat Ginoo. And Ginoo, akong ginaampo imo kaming pasayloon nga kauban sa gugma nga imong gihatag sa matag usa ka namo Ginoo. Akong ginaampo una sa tanan si Brother Gobi Christian Yugaraj Ginoo. Siya hulat siya nga visa request aron siya nga pagbalik dinhi sa Pilipinas aron siya maka-eskwela dito sa Ayas, sa tulunghaan sa Ayas. Ginoo, akong ginampong matag usa ka namo, imo kaming panalanginan, imo kaming proteksyonan. Ihatag ang kusog sa pagpadayon Ginoo, ngamong kuptan among kuptan Ginoo ang kamatuoran nga among nadawatan sugod pa sa sinugdanan. Among dawaton ng mga saad Ginoo aron malig-on ang among pagtuo diha kanimo samtang kami nagahulat sa imong ikaduha nga pagbalik. Ginoo, akong ginaampo ang mga bati og sakit karon Ginoo, nimo silang ayuhon, ikapon mo sila sama sa imong paghikap sa mga nawad-an o paglaom Ginoo. Tagay silang kusog, tagay silang paglaom, kusog
especially sa mga naiginabati karon Ginoo, nga imuha silang i-comfort, especially sa mga pamilya nga nawadaan og minahal sa kinabuhi. Ginoo, akong ginaampo nga imuha silang duawon Ginoo, ayuhon ang ilang mga ginabati, ang ilang mga sakit. And Ginoo, akong ginaampo pod ang mga kaigsuunan, mga kapaglaom, nga imuha silang proteksyonan samtang sila nagapadayon sa ilang nga mga trabaho, ma-teacher man, worker, company worker, mga driver, and unsa pa nga mga pangita nila Ginoo, panalangini sila, proteksyonin sila aron sila maka-provide sila nga pamilya, ug sila mahimo pod nga panalangin sa simbahan, dili lang sa simbahan, ug sa pag tabang sa uban nga mahimo sila nga blessing, a channel of blessings pinaagi sa paghatag nimo kanila Ginoo ug mga panalangin. Mahimo pod sila nga panalangin sa uban ug dagang maka balo sa imong kaayo Ginoo, sa imong gugma nga gihatag sa matag usa ka namo. Nga kini nga kalibutan na Ginoo, dili gayud ni nga mong puloy-anan. Aduna pagay mas maayo nga walay kasakit, walay paghilak, walay problema, walay mga pagsulay nga imong giandam diha sa langit alang kanamo. Ginoo, kami nagahulat sa mga ikaduha nga pagbalik aron nga kini nga imong giandam makauban kami kanimo ug makapuyo uban nimo dito sa langit. Ginoo, akong ginaampo ang among mga listeners, radio listeners, ang among mga live viewers, ang mga kapaglaom, among mga higala na imo silang ubanan, ihatag kanila ang ilang mga paghangyo Ginoo, tubaga ilang mga pag-ampo. Kami nagalaom, nagasalig nga imo kining pagatubagon Ginoo, tungod kay kung ikaw mo'y musaad Ginoo, dili gayud kini mapakyas, tungod kay ikaw nga among gamhanan nga Dios, nga buhi nga Dios nga nagapaminaw sa imong mga inanak. Ginoo, kini akong mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ako na malandong sa kamaayan ni Jesus, sa gugma niya iya kong giputos. Dinhi sa kalibutan ako diyong nasairan, kay tungod sa salata iyang gipakamatyan. Walay sama kanimo nga among Ginoo, kami magahulat hangtod sa pagbalik mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo, salamat sa kinabuhi nga gihatag mo, gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Akong gihuna-huna ang nabuhat kong kasalanan, nga nahimo ko sa imong atubangan. Ako mibiya kanimo
miuban sa kalibutan, nahilayo kanimo nga walay kapadulngan. Apan ako gikuha mo ug imong gipasaylo, dili ko masukod ang kamaayo mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo. Gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Walay sama kanimo na among Ginoo, kami magahulat hangtod sa pagbalik mo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo. Gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat o Jesus sa paghigugma mo. Salamat sa kinabuhi nga gihatag mo. Gikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat, salamat Ginoo. Salamat, salamat Ginoo. Morning mga kapaglaom, dagang salamat sa inyong pagpabilin niining taknaa sa karong nga orasa 7:13 in the morning. Ang uban kaninyo nagasugod nagbiyahe padulong sa inyo nga mga buluhaton or sa mga nakaabot na gyud. Good morning gyapon. And also mga kapaglaom, nindot kaya atong mga awit og salamat sa inyo nga mga pag-ampo. Kita nag-uban sa pag-ampo sa takna sa alas 7. Salamat o Jesus sa kinabuhi. Mao gyud ang awit mga kapaglaom. Kay kung walay Ginoo, unsay tumong sa atong kinabuhi mga kapaglaom. And yes, dagang salamat gyud sa to ang Ginoo, sihang kaayo sa pas no katong hinumduman sugod karon nga adlaw mga kapaglaom ang ihang binuhatan sa past, sa present ug sa umalabot. Ako nagatuo mga kapaglaom nga dili gyud ta niya biyaan o kita kaniya ubanan kanunay. Dagang salamat mga kapaglaom. And padayon ta sa pagtimbaya mga kapaglaom. Naapo dinia si kapaglaom Sir Asher Pakalang sa usa ka nato ka teacher dinha sa Atis. Dagang salamat sa pag-share kapaglaom and Sir Asher no og Elder Asher dinha sa Country Garden Church. And yes mga kapaglaom, nagkauban ko na to si kapaglaom Vinji V. Peñafiel. No, good morning sa Peñafiel family.
sa Saporos family, and also sa Bruce family. Ay, ako po din ginatimbaya ang Manapos family, sa Tiayv-Ayv, sa Tibyut-Byut, and also si Uncle Mitong dina sa Surala, and also dinaas si auntie, ang akong mga cousins, ang mga pag-umangkon. Good morning sa inyo ha. And also mga kapaglaom, ako po din ginatimbaya ang atong mga kaigsunan sa Country Garden Church, no? Ako po din ginatimbaya una dinia ang Gregory family, ang Gleo family, Guerra family, Mancinero family, Abelia family, Pontong family, Bruce family, Rada, Pakalang, Balbero, Hepte, Cantones, Canonigo, Midillo, Sinahunan, Costas, Rabadon, Saporas, De La Fuente, Perales, Ambino, Pasco, Guliman, Makilang, Tamanal, Ibaw, Gamolo, Zulina, Pasco, and De La Fuente. Ako po din ginatimbaya si Auntie Juvie Pakalang, kauban si Ate Presyo, si Cham Bacolod, and also si Makmak Bakiputin. No, Mac, good morning sa imo din ha. Saan ako kasood ng amigo? Padayon lang sa imuhang paminaw din niya, Makmak Bakiputin. Kauban po si Auntie, si Uncle, ang Bakiputin family. Good morning sa inyo ha. Dinha sa Apopong, Barangay Apopong, General Santos City. Naapo din niya ang Rodrigo family, si Roniel and Camille, and si Nicole. Good morning sa inyo ha. And happy Monday morning sa inyohang tanan. And yes mga kapaglaom, daghang salamat sa pabilin kaninyong dinia sa itong programa sa mayong buntag sa Southern Mindanao. Magsugod kita 6:30 to 7:30 mga kapaglaom. And akong pagbabasahan ng atong mga sponsors, si Dr. and Dr. Coy B. Fernandez, Dr. J. Garcia, Dr. John Garcia, Dr. Rogelio Numos, and Dr. Nadine Villarin. Kauban po si Pastor and Mrs. Heavenly Peace Patricio, Pastor Wilson Catolico, Pastor Heshbon Buscato, Pastor Roxy Pido, Pastor Dante Dabocol, Pastor Jonathan Humurus, Pastor Zaldi Di Magnaong. Kauban po si Attorney Darlene Elbuena Kiamco, Attorney Minveles Gulye, Attorney Kin Steve Bitoon, Attorney Umar Hinita, Attorney Chaim Maru Katayok, Attorney Nikki Catolico, Attorney Ed Salim, Attorney Joel Ibanez, Attorney Fritz Tagalogin, and Judge Chalmer Hevieso. Good morning and happy Monday sa tong tanan. And dagang salamat sa tong mga sponsors na apa po din di ay si Sir Bing Sanes, Sir Rowen Catolico, Sir Nilo Kabatingan, Sir Dave Milyeza, Sir FF Montero, Ma'am Sweet Vega, Ma'am Joy Himoruz, Ma'am Elsie Villarin, Ma'am Genemfa Rose Lubay Miral, Ma'am Charity Brand, Ma'am Gigi Pontong, Mrs. Marilyn Gumahad, Mrs. Grace Texon, Miss Gina Tagalogin, Miss Lorna Vega, Mr. Reynaldo Estrera. Napod si Engineer and Miss Arnold Sagusay, Engineer Sam Katayok, Engineer June De La Peña, Engineer De La Cruz, Engineer Karamihan. And daghang pong salamat ang kagawad Ramon Milyeza, and also sa ang mga sponsors nga tailoring, ang 3F Apparel Tailoring. No, daghang salamat sa inyohang walay puas nga pagsuporta sa ato ang Hope Channel of Southern Mindanao. And also mga kapaglaom, ako po na yung ginagreet ang usa nato ka sponsor nga kanunay gyud nagasuporta sa ato ang programa dinhi si Kapaglaom nga nag-sponsor sa ato ang snacks mga kapaglaom. Akong pangitaon sa mga yes, naara mga kapaglaom, si Kapaglaom dili man open mga kapaglaom. But anyways mga kapaglaom, ako po dahil gina-greet ng atong mga listeners karon. Sorry sa technical error din mga kapaglaom. However, kita magapadayon gyapon, and ako din ginatimbaya pod ang ato nga mga students din sa MSU, no, atong mas amigos ang ato ang PCM, especially si Zail Cantago, ang atong presidente din sa MSU sa club sa
S-Days mga kapaglaom. Dagang salamat kayo sila nga pagka madasigon. And yes mga kapaglaom, ako po dahil greet po ang ato nga mga tagalain-lain nga mga simbahan o mga barangay simbahan sa matag barangay dinhi sa General Santos City, ang 26 nga mga barangay nga gisakupan or gilakupan sa General Santos City. Good morning and happy Monday sa inyo ha. Especially diri sa Barangay City Heights. Ang ato nga sponsor dai si Mrs. Renalyn Wallace, one of our Hope Channel sponsors mga kapaglaom. And also ako po dahil greet ang ato nga mga live viewers karon. Ako sa nga bilihan mga kapaglaom dinhi nag-uban ka nato, no? Si kapaglaom Rodalyn Hepte, si Sir Asher nga pakalang, and also salamat po sa paglantaw ni Lorraine Luanya. Good morning and happy Monday diha kaninyo. And also mga kapaglaom, nag-uban pod kanato dinhi si kapaglaom Marcilio Morales. Ingon niya, mayong buntag kapaglaom, watching from Glan Central Church, malipayong buntag kapaglaom. Yes, good morning dinaa sa Glan Central Church. Good morning and happy Monday sa inyo ha. Hinaot ka kita, ready na sa pagatubang nining simana. And just mga kapaglaom, ako po tayong ginatimbaya ang tibok ng mga officers and church officers, mga church members din sa Southern Mindanao Mission, especially itong nangadto gahapon din sa SMM. Good morning. And also good morning po sa itong mga visitors din sa SMM. Si Pastor Felicitas, kauban siyang mga kaubanan. Good morning and hinaot nga safe kamo. And yes mga kapaglaom, ang oras na to is 7:22 in the morning. And before kita magtapos sa ito nga programa sa oras sa 7:30, ako po tayong ginagreet ang akong family, no? Si Pastor Nover A. Gomez, si Bel T. Gomez, and also si akong mga igsoon, and also si ang husband ni ate, no? Si Kuya Kirk Mangasi, ang Mangasi family din sa Valencia. And also si Doc Kim, no? Si Kuya Kim Mangasi, kawan po siya nga mga igsoon din sa Valencia City. Si kapaglaom Sir Sam, and also sa ilang nga compound din no? Good morning and happy Monday. And just mga kapaglaom, ako po din ginatimbaya akong mga relatives, mga uncles, mga cousin, especially kang Mark Ben Gomez din sa SPAC nga nagapadayon siya nga pag-eskwela. And also sa akong mga amigo, si Cholo nga Pontrias, atong church pastor dira sa Upper Cleanan. Good morning. And also si Ryan Makilang, si Zay Pamunag, si Jeff Ngasugi, si Mark nga Enrique, si Ker nga Basarte, and also si Gobi Cristiano Garage nga nagaplano nga mag-eskwela dinhi sa Ayas, si Hanga Masteral nga tuwa karon sa Sri Lanka. Good morning brother, it's already 4 o'clock in the morning there at Sri Lanka because it's already 7:30 here. And yes mga kapaglaom, ako po din ginatimbaya si Savong Tep sa Cambodia. Good morning brother. And also I would like to greet si Prince Hill nga naga-watch pod din sa Andrews University. Good morning bro. And also mga kapaglaom, ako po din ginatimbaya ang atong nga mga kaubanan din sa Hope Channel, sa nagalain-lain nga Hope Channel din sa Southern Mindanao, din sa Tagum. Si Seth Ngasuwan, ako nga classmate, no? Good morning din kapaglaom Seth Ngasuwan, ang iyang anak ni Pastor Seth Suwan, ang atong presidente din sa NDM. And just mga kapaglaom, atong technical karon, si kapaglaom Roy Ebiosa, kauban si kapaglaom Jerry Estavillo, and also sa taang mga Hope Channel volunteers. Good morning, si Carlo Baita, and also si Abby Cordero, si Sirin, si kapaglaom Kenneth Duran, and also sa atong mga si Laika Chenza, si Ma'am Janine
And also sa nagalinlain papod na to nga mga volunteers. Good morning. And also si Gigi and also si kapaglaom na to dinaa. And just mga kapaglaom, before kita mag-end sa to ang programa karon atong akong ginahangyo ang tanan nga magaduko sila nga ulo alang sa to ang closing prayer. Let us pause for a moment. Our gracious Heavenly Father, Lord, we thank you for this wonderful morning that you have given to us, especially sa adlaw, sa sunlight kay maghihatag Ginoo, among nakita ang kahayag. Ginoo, among ning gina-manifest among kaugalingon nga kami mahimo pud nga kahayag diha sa uban nga ang among suga siga hangtod sa imo nga ikaduha nga pagbalik. Ginoo, ang kalibutan ngit-ngit, but Ginoo kami as Kristohanon among ginapakita nga imong kinaiya, imong kahayag makita pod sa mong kinabuhi, pinaagi sa imong gahom Ginoo. Dili kami takos o wala kami mabuhat kung wala ikaw. Busa kami nagapangayo sa gahom sa balang espiritu o sa gahom sa imo sa atong Ginoo nga kini maka tabang sa mong pagpaningkamot sa matag adlaw. Ginoo kong ginampo ang matag usa ka namo nga nagapaminaw nini nga radio, and also ako pong ampo ang mga live viewers karon, commenters, mga share. Ginoo akong ginaampo nga imo kaming panalanginan, proteksyonan. Kanunay ko ni ginaampo Ginoo nga imuha silang ubanan gyud, ihatag gyud ang ilang mga panginahanglan, physically, financially ug spiritually. Ginoo akong ginaampo ang matag usa sa mga kapaglaom namo karon nga taknaa nga nagapaminaw, nga imuha silang ayuhon sa ilang mga pagbati og imuha silang pagkatubagon ng ilang mga paghangyo. Ginoo, daghang salamat sa pag-uban kanamo nining taknaa. Akong ginampo nga imo po kaming ubanan nining tibuok semana samtang kami magatapos nining programa. Imo kaming panalanginan. Ihatag ang double portion sa balang espiritu aron kami mahimo nga epektibo ug iwag ang kahayag namo diha sa uban. Daghang salamat sa pagpakamatay Ginoo. Imong gipatulo ang imong dugo aron kami mapasaylo sa among mga kalapasan. Kami makauban diha sa among langit nun nga giandam kanamo. Ginoo, iuli ang mataghiusa kana ang paghiusa kanamo sa simbahan, sa pamilya. O kami as one church, one mission Ginoo. Kami maga-reach nianang mga unreached nga mga katawhan dinhi sa tibuok Southern Mindanao. Kini akong mga pagampo, ginalauman, ginasaligan nga imong pagatubagon Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Yes mga kapaglaom, ang oras ato is 7:29 na. Wala na kita igo nga oras. Kita tausab mga kapaglaom adlaw sa Miyerkules 6:30 to 7:30 dinhi lang sa tong programa Maayong Buntag Southern Mindanao. Before kami magatapos, ako po tayong gina-acknowledge ang ato ang Communication Director and Station Manager Pastor Elmer Romano, kauban sa tong Assistant Manager Sergio Carlo Lagra, and sa tong Program Director Mambing Nazaret. Kini ang inyong ubos nga higala kapaglaom Mark nga nagaingon, be consistent and be faithful. Mga kapaglaom, magkita ta usab mga kapaglaom, usab ako ting balik-balikon ug mapuhon mga kapaglaom from 6:30 AM hangtod 7:30 AM, no? Nga Wednesday uban kami ni ako lang gyapon mga kapaglaom inyong makita din Wednesday, and also Thursday si kapaglaom Abi, and Friday kami duha kapaglaom Mark and kapaglaom Abi. And yes mga kapaglaom, magkita ta usab dinhi lang sa tong programa Maayong Buntag Southern Mindanao. Ug kami magabilin kaninyo og pahinumdom, be a person of hope mga kapaglaom.